Nubio kini Apo Nubia. Request ni Ronald Vlog. Binayaran natin 1,500 pesos. Apo Nubio. Ronald Vlog kini Katuro. Apo Nubio kini Apo Nubia. Kalindusan sa ako na. Kalindusan. Turo, abay sar-sar minggo papanam. Kasi ka papanam. Yan gini para Eugene, nagkasar. Kuri siya mo. May lain. Amo may di ka. Dai. Idi ni Lolo si Bibiyag Pay. Oh. Basta nagkasar. Oh. Nagpakanta ara. Kipakantain na mo ta. Uy, may nisagana ko ni. May lain. Utong kinahon. Oh. Agkanta Tinubio Kinobia. Requested by Ronald Vlog in Katuro. 1.5. Pop. Ano ka reaksyon na gini ba? Kiinta pa dasin na. Uy, Entat. tutukil tilingit na gito ko na. Maya bakit ni bakit ko? Ayaw mo ni bakit mo. Uy. Entat kadwa ta. O sige, Entat. kaya banso na tayo. May sige. Kadandanon mi kapsat dito pagkasaranda pari Eugene kini mari nga siya na. Mangan kami palang kanaw. Bulaga sa mga talaga dito Katuro. Sala-sala mga di na mamukukuan na. Ana ay nagasawaan da dagito yan tim kalog sama dagito. Nay tilakukuan da mga selada mela agmauyong di tanem. Katuro ibanat mo man daterak nga kasala. Katuro. Ready. Ha? Ready dagiti Nubio Kinobia. Ready da. Awala di ko kukuan oh. Na rumor da dapat ka. Rumor dia. Ready talag tutukil tiling ito dagito kanta. Di damam mo ya. Buyaan da ya. Magbabarcha na sila. Marcharan. Ah. Katuro. Ikaw mo makialaman ano eh. Tanda pa kasi da kita. Uy, nakialaman. Pangururayan tayo absat iti pa nagkanta Tinubio kun Nubia kit mapang kami palang agibitor. Kinanta mo dagito vlogger kayo. Kanta kano kay Apo Nubio kini Apo Nubia. Request ni Ronald Vlog. Binayaran natin 1,500 pesos. Apo Nubio. Ronald Vlog kini Katuro. Apo Nubio kini Apo Nubia. Kalindusan sa ako na. Kalindusan. Padeo. Request ni Ronald. Hala kayas. Sige vlogger kayo Apo. Hindi ka request. Hala kayas. Dalawang ano. Nagtutukol langit na saan oh. Apo Nubia. Hala. Awala din ako kung ano yun Katuro. Abo. Ako pa'y nanginginig sa... Nobyokin. Nubio kin Nubia. I-cheer mo Katuro. I-cheer mo. Taro. Katoy man. Pinakaama sa amot oh. Nalaeng. Patik nga namain. Pinakaama sa ako no. Iniskam nak sa oh. Parang araw.